Dungog gamay aron dili kay matumba. Na. Oh, gabi na. Nagtanong pa mig gabi. Gabi na. Oh, uli na may sunod na. Hindi na matiwas na. Ayan pa similya. Oh. Tanong sa gabi, bisag gabi na, gabi-gabi na gyud. Na. Oh. Sa may bilin man mo, Jay? Oh. Ana. Pusa. Balik na, taguin na. Balik na ito. Ito na itanong. Daw, lagan pa na. Yara na. Abot man ta diri, oh. Bus durian. Ha? Abot ta diri bus durian. Biin na. Oh, pula ng langit. Pula ng langit. Biin na. Gambara Jay. Ngit-ngit na. Amang tay. Becha. Ina, gabi na. Oh, wanay adlaw. Sugod na ngit-ngit. Uli na ta. Kan trabaho. Pinapod. Pinapod. Kamuti o dagko na. Dagko ng kamuti. Balanghoy, kamuti. Durian, tambok na. Na, wa may siga. Bukal pa mahong. Siga na pagikan la. Oh. Katay ng batong di. Dili na ng bara. Lalo na to na, ay mawala na. Bilin, dala lagi. Pipino, dala ni pipino. Pusa ning kwan dia, oh, taing. Natag pipino. Natag hilingan. Kaya nagingit-ngit, oh. Niob ng lugot. Niob na. Kaya ground upon. Bilin rada, ayaw nagtago to kilid sa buno, ito ubos. Bilin na, pamili na. Tapos dala. Ito, pagkita nagkapili ha. Oh, kapigod. Bukal na dahil eh. Yun sa mani mo na eh. Pinabirit. Birit bagi. Sabi mo na kung sa bitanan. Kung sa bitanan, God. Ingon pa kagay na. Ay, ginoo. Sabi kapi gamay. Git-git na. Kuha na ruway baso. Mua nagtaklob sa kuan. Kambairanan mua na. Kaya makatambok na. Tambok. Ikaw tabi. Uy, kutsara. Wala. Ya, kabaluwi kutsara tay. Sos, di ba kagabukid ba? Dili taga bukid, taga syudad. Oy, ngit-ngit naman. Lugot. Na. Dong ni pauli ni meron. Kapi sa kagat eh. Ang kape je. Ha? Kape. Nadi ang. May minum sa tagay. Hindi taga duka karsada. Sa dalawang dali tay. Ha? Kanang nga buno na sakoy, balik butang na da. Sa? Kuha na buno. Ay, baraw, siksok na ng kilid. Iyo. Ha? Wala na. Dalaon na? Ikaw. Dalaon na. Dalaon na yung sprayer na na inday. Dala na, ay mawala na. Ngitaan tanay manang. Isa pa. Ha? Ba? Motor oh, toro ko. Ano na?
Kana naman siguro. Bili ng mga abono da. Nasako gawas. Bili na. Okay. Bili ang kape be. Gaya pa anak eh. Abre sa kwate naman dyan sa kuwan sa bisabit. Ay gipit na ako sumitin. Siya gani be. Huwag man ko gadumdum. Sumitas man. Kutay. Katik karon. Oh, ngit na. Kana pala oh, timplahin kape. Oh, mga kay baso day dala. Timplahin kay balik ko. Kamay. Isa kape. Gamayon na ako kung timplahan dahil mahurot. Buti bang inita. Ano ano to tay? Pero pag yung tunga, wala na oh. Gamay na ako yung timpla. Pero ano? Ano lang isa? Hindi nagka ka na oh. May Pati. isa ra. Ang bangig tubig. Hindi kayo gawa na oh. Ngit-ngit na. Saka pa kung motor ng pangpang ron. Kaya. Peke na ipat. Ang kilo. Ugaw kayo. Hindi be, tangin eh. Nah, Bilhin na na. bilhin. Bilhin na po ni Sako. Bilhin na na. Sama mo na. Abuno na daw. Ibutong-tong sa ayaw butang suta ha. Simalanay ng abuno. Just katri-katri butang. Ano, gamay lang dito yung panahon. Nit-nit na yun. Diris babaw, hayag pa. Manto ka sa lugot, tanaw. Nit-nit na, oh. Oh, natingog ng wati. Buti din na tay. Wati, magudron. Tingog din mo tay. Tingog, magabi eh. Ini baba. Ha? Ini baba. Supaya mabilin dia, Je. Ha? Supaya mabilin dia. Ay, Domingo ma, simba na punta. Maragay panahon na to, Ginoy, simba. Kaskutin. Simbog ma dia. Hindi ka po simbog ma. Di ka nakapabanon diri. Tay. Sayo pog mata pod. Katindugaya mata. Sige man matulog. Botang Davao mga kuan. Las 8. Bota, size man. Ka oras biyahe. Hindi na pa. Hinahinay man ta. Ah, ikaw mahinahinay. Ini ragod. O kag nagdali. Kapag may appointment. Kadong ripas-pas kay init man, sayang ang oras. Pauli wa naman, tulog lang abot to. Hinay na. Ikaw matug. Matug ka katay. Ugoy. Pag-abot. Atulog oy. Kawatan ka dito. Pipino isulod ng sako. Iulit po ito na. Amay uli. Sabayin ko sa ito ah. Ha? Ulit. Sabayin ko sa ito ah. Gani, dalon gay na gay. Panto. Be, itagpaan be. Silupin na na. Init. Na yung manisod sako. Tinatag silingan.
Ligid na ha? Di dugay kami nga tulog gabi tay. Naman. Tulog sa gawas. Silpo-silpo rin eh. Tulog mo mga alas 12, di ba to? Yag-yag pag may maestan o. Di lugot, patangit-ngita na ito. Wala namang langit. Oh. Wala na ngayong langit. Wala kay kwan sulod tay. Wala kay kwan sulod. Wala na. Saktan. Kapita sa kay aron di katulugon dalan biyahe layo ba to. Iknit na jud. Panapit na di maklarong mais. Rado na. Rado ni mo. Kaya pagkapiga ako hikot ng pala sa motor. Talungan na nako. Tingo ng bakbak ko. Murag wakwak. Yang po sundang tay. Sundang.